ang mahitabo sa dili pa ang dakong kapintasan o tribulation. Kini ang panahon nga kuhaon ni Jesus ang tanang matinud-anong magtutuo gikan sa kalibutan aron dili sila makasinati sa silot ug kasakit nga moabot sa yuta. Ang pulong rapture nga nagpasabot ug kuhaon sa kalit. Ang basihan niini makita sa unang Tesalonica 4:16-17. Kaya ang Ginoo mismo muanhi gikan sa langit uban sa usa ka singgit, uban sa tingog sa arkanghel ug sa trumpeta sa Dios, ug ang mga nangamatay diha kang Kristo mabanhaw una, dayon kita nga buhi pa ug nabilin pagakuhaon uban kanila sa mga panganod aron pagsugat sa Ginoo sa kahanginan. Ug ingon niini magapuyo kita uban sa Ginoo sa walay katapusan. Unya mosinggit ang tingog sa trumpeta sa Dios. Mahitabo kini sa usa ka kalit nga higayon sama sa kidlat. Ang tingog sa trumpeta mao ang timailhan sa pagtawag sa mga magtotoo. Ang ilang mga lawas mutindog gikan sa mga lubnganan ug mubalik sa ilang espiritu nga anaa sa Ginoo. Ang ilang lawas pagabag-ohon ngadto sa walay pagkadaot. Ang mga buhi nga tinuod nga Kristohanon usab pagabag-ohon sa kalit gikan sa lawasnong pagkadaot ngadto sa himayaong lawas nga sama kang Kristo. Mahitabo kini sa usa ka kalit lamang. Ang tanan nga magtutuo buhi man o gibanhaw madala sa panganod aron pagsugat kang Hesus sa kahanginan. Dili pa kini ang pagbalik ni Kristo sa yuta, kay wala pa siya mutugpa sa yuta. Nagpabilin pa siya sa kahanginan. Ang mga luwas dadao ni Kristo sa iyang presensya sa langit, diin magahimo kasal tali sa kang Kristo o sa iyang simbahan. Pagkahuman, kuhaon ang simbahan. Magsugod ang tribulation, 7 ka tuig nga grabing kalisdanan sa kalibutan. Mutungha ang Antikristo nga maghari ug manlimbong sa kalibutan. Ang mga nahibilin nga walay pagtuo makasinati sa mga silot, kagutom ug kasabok. Para kang kinsa ang rapture? Para lamang kini sa mga matinud-anong Kristohanon nga tinuod nga nagsunod kang Hesus. Kadtong naghinulsol ug nagdawat kaniya isip manluluwas o Ginoo. Si Jesus mismo miingon sa Mateo 24:36, walay nakahibalo sa adlaw ni sa oras, bisan ang mga anghel sa langit ni ang anak, kundili ang amahan lamang. Busa kinahanglan magbantay ong mag-andam sa tanang panahon. Ang rapture mao ang kalit nga pagkuha sa mga luwas paingon sa langit. Mahitabo kini sa dili pa ang tribulation. Ang mga magpabilin makasinati sa kasakit ug kalisdanan. Ang mga andam makig-uban kang Kristo sa walay katapusan nga kalipay.